Si Jesus miingon nga, ako mao ang pan sa kinabuhi. Kinsa katong mokalawat kanako, dili na gyud gutomon kay ang pan nga akong idalit mao nga akong kaugalingon. Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Unang-una, mao ni ang unang pagpailan ni Jesus isip Dios. Ug isip Dios siya mao ang pan sa kinabuhi. Pot pasabot, kung dili gyud ta mudawat ni Kristo, kung wala tay Ginoo sa ato ang kinabuhi, patay gyud tang tanan. Naa ako no kung walay hangin, sud sa 15 segundos, patay tang tanan hasta ok. Ikaduha, ang pan sa kinabuhi nga gihisgotan ni Jesus niya na mao ang iyang pulong. Og ato nang kanon ang iyang pulong, pinaagi sa ato ang pagpamalandong og puy-an nato ang iyang mga gipang tudlo kanato niya ng pamaagiha. Dili na gyud tagutomon kay makabaton man ta sa kinabuhing dayon.